I am back again mga higala no, mga adlaw na po ninyong tanan ha. Ako na po din ninyong tag-alagad nga walay lain, Dre. Kumusta naman mong tanan diha? Karong adlaw mga higala na po tay istoryahan nga nga atong istoryahan na po ron way lain. Kani mga relasyon nga mga walay label. Pero sa di po ta magsugod kay ba no most rules and regulations na tayo sa kalimot og click anang gamay subscribe ug notification bell diha para mo larga na ta. Wag yung ko kasabot o nga nung daghay ganahan ani mga relasyon nga walay label. Grabe gud kalisod ani. Taganta mo example ha. Kato bitaw nakakita mo tong salida nga hello love goodbye. Kato bang salida namong Catherine Bernardo ba? Kato ganin ako gisulti dito nga. Then I'll take whatever you can give. Kung hanggang saan lang ang kayang ibigay ng panahon para mahalin natin ang isa't isa. Bagag naong. To. Yes, boss. Ikaw to? Dito ako, boss, oy. Tarong ba? Ano lagi, boss? Dili dito ako, boss. O sige, timplay ko kape dito, bay. Unsa man, kopi ko, Nescafe or greatest? Kanang Nescafe lang. Kopi ko ramay naa, boss. Ngano mangutan naman ka? Kopi ko ramay din naa. O, kato, usa lang to sa example. Kaya siyempre, di mi pwede. Kaya si Catherine, magawas og Canada, niya ako sa Hong Kong, ra, kaya magtukod, magkog akong bar. So sa tanang ko pa nakita ng hello love goodbye, tanawa niya na ninyo, siyempre ako yun i-endorse kay naagog ko anong salida ha. Lisod yung kayo ng mga relasyon nga walay label, siyempre wakay ba asan na padong, oros si padulngan na. Kunya, sweet kay mo, buhaton ninyo ang mga buhaton nun sa mga magkarelasyon yun, o kanang mga mag-uyab yun. Sweet kay mo sa pananaw sa ubang tao, sa inyong mga amigo niya, pangutanon kag kamo ba, or unsa mo, wakay matubag. Friends lang, friends raman may, amigo raman may, ana. Onya, kung friends lang, anong masakitan man ka, huwag na sila yung kauban, nga mag-istorya sa glain, masakitan man ka. Murag ka mo, pero dili. Kanang og sweet mong usag-usa, agbay-agbay, gunit-gunits kamot, sweet kisas imuha, magduha-duha ka, tinuod ba ni or dili? Lisod kayo ni mga relasyon nga walay label, o siyempre, walay commitment, walay rules. Di ni mo siya pwedeng bawalan, di ka pwedeng masuko, di ka pwedeng mag-demand, di ni mo siya pwedeng limitahan o kung sa iyang gustong buhaton, o gusto siyang mulakaw, maglaag, makiguban og lain. Di ka pwede mo bawal, wala may kamo. Ang nakapait pa yun ani, di pa dyan ka pwede mag-expect. Di ka pwede mag-expect nga na ay mabago sa inyong relasyon. Di ka pwede mag-expect nga mo level up pa ba na inyong relasyon nga walay label. Di ka pwede mag-expect nga ikaw ray tiksan. Di ka pwede mag-expect nga ikaw ray chatan, ikaw ray tawagan. Di ka pwede mag-expect nga ikaw ray kaistorya. Di ka pwede mag-expect nga ikaw ray kauban. Ang pinakasakit pa yun sa tanan, di pa dyan ka pwede mag-expect nga higugmaon kaniya. Nisod ka na nga klase sa relasyon, naghimo kag role sa imong kaugalingon nga dapat di ka ma-fall, dapat ug sa imong ma-feel, ignore the feelings lang. O sige. Pero karon ikaw rin nag-break sa imong kaugalingong rule. Niana ka nga you just ignore what you feel, but you fail. Ikaw ang unang na-fall. Siyempre kasagaran may tabo yun is mga marurupok. Kay siyempre sa akong giingon lang ganina, inyong buhaton ang buhaton sa mga magkarelasyon, sa mga mag-uyab. Dayon ug marupok ka, ikaw giunang ma-fall. Karon mosud na ang problema. Kay what if ikaw ra ang na-fall, siya wala? Dayon mo anak dayon ka, masakitan dayon ka, mo anak dayon ka nga paasa siya. Well, in the first place, walay nagpaasa. Ikaw lang yun ang niasa. Kay kaybaw ka, sa una pa lang, kaybaw nang yun ka nga walay ka mo, ug di mo pwede sa usag-usa. Pero sige lang gihapon, imo lang gihapon ipugo, sige. Hunahunaon lang gihapon nimo nga, sige, sakto pa ni, bisag kaybaw kang 99% nga dili. Mura lang kag namasin nga naa, bisag kaybaw kang wala. Karon makalimot na ka nga napay laing mas deserving sa imong gugma. Makalimot na kaghatag og chance sa lain kay sobraan naman kay ka-focus sa iya ha. A little piece of advice lang. Kung musud ka na nga klase sa relasyon, dapat kaybaw kag unsa ray imong ihatag. Kay at least og dili man gali imong magkadayon, kaybaw kag unsa ray nawa nimo. Kung musud kag mga walay label nga relasyon, dapat kani may gamita. Ayaw kini. Kay once kasing-kasing na imong gamiton, pildi na kadaan. Pero akong ipahibaw sa tanan nga dili ko love expert, dili po ko hawd mo advice kato tanan, idea ra to nako. So sa tanan dihang relasyon nga mga walay label, shout out ninyong tanan. Shout out dahil sa kong brad nga si Larry Arique, brad, amping nga kanunay brad. Shout out po sa akong friend nga sangay nako sa second name si Lian Andre, ang singer nga TikToker, shout out nimo Ming. Ug shout out po sa akong amigo nga si Emmanuel Bol Nacorda, shout out nimo Bol. So mga to mga higala, mubo ra ni nga video, pero I hope na mo'y nakatunan ato nga video akong gihimo og nalingaw maghimo ato nga video. Ayaw sa kalimot og click anang gamay subscribe ug notification bell ha para maghimo pataglain. So mga to, relax lang sa tong kinabuhi, long live.